The Lord be with you. From the Holy Gospel according to St. Mark. Glory to you. Jesus and his disciples left from there and began a journey through Galilee, but he did not wish anyone to know about it. He was teaching his disciples and telling them, "The Son of Man is to be handed over to men, and they will kill him. And 3 days after his death, the Son of Man will rise." But they did not understand the saying, and they were afraid to question him. They came to Capernaum, and once inside the house, he began to ask them, "What were you arguing about on the way?" But they remained silent. They had been discussing among themselves on the way who was the greatest. Then he sat down, called the 12, and said to them, "If anyone wishes to be the first, he shall be the last of all and the servant of all." Taking a child, he placed it in their midst, and putting his arms around it, he said to them, "Whoever receives one child such as this in my name receives me. And whoever receives me receives not me, but the one who sent me." The Gospel of the Lord. Maayong hapon ninyong tanan. 2 weeks ago, our group of the clergy, kaming mga tiguang, 60 years above, had our annual retreat in Oslob, somewhere where the butandings are. And one free morning, libre man, some of the priests naghuna-huna og mo adto mo tan-aw sa butanding. And one of the priests, ang akong kauban sa kwarto, dili mo adto. Akong gigalgal. Kana unsa ka, di ka mo adto nga kanang daghan ang mga turista o. They have spent so much, nya layo kay ganiya aron lang gyud mo tan-aw sa mga butanding. Nya ikaw nga naa ka ra sa tugkaran, di ka mo adto. Kakuyog ta. Gori sus kadaghan og kita ng butanding oy. Anyway, nangadto siya, niadto gid siya, pagbalik nila na happy pud ko. Kay they were so happy swimming with the butanding. Then I asked myself, why are these butandings so lovable? Nga mga tao sa lagyo kayo, mugasto, mo travel far, just to see them, to swim with them. Nakaingon ko, lovable kay ni sila kay bisan pa sa ilang gidak-on, they are so huge. Nya you cannot imagine swimming with them under the water. Nya harmless kay sila. Kanang dili sila magpower-power ba bisan sa ilang gidak-on. That is why they are so lovable. Kay in spite of their size, dako kayo, mahimong tukbon ta, matuon tag buhi. Pero in spite of that, lovable kay sila kay makigduwa man gani. Nindot jud kay sila. Like the little child in our gospel today, it's so easy to love a child. Lovable pud kay ning children. Kay here, the disciples of Jesus, naglali sila kung kinsay labing hawd nila. Nagpawer-power ba? Nagwirpa-wirpa. Jesus told them nga, "Adto ko, nya patyon na ra ba ko?" Yung ila, naglalis kung kinsay hawd nila. And so Jesus taught them a lesson, bringing a child in front of them. Nya, shocking gitingali ito nila kay during the time of Jesus, women and children were considered kanang wa gyud in town. Way apil sa ihap. They were considered third-class citizens. Unya, gihimong example ni Jesus ang child. If you want to be the greatest, you You should be the last of all and be the servant of all. Pakita niya ang child nga wa gyud taon siya mahimo. Wala gyud power ang child. He's putting all his trust and love in his parents. Mao nang nahimo example ang bata nga walay power, murag butanding sa duko kayo, wa mag-power power. If you were to ask me, kanang mga pari, unsa may numero unong tentasyon namo gyud, makaingon gitingali mo among number one temptation is chicks, women. Ana gyud ang tingali mo. Nga para nako personally, you are wrong. Sayop mo. Kaya nga ako, dili babae akong tentasyon, laki ako. Di bitaw eh. For me, the great temptation gyud nga isod gyud kaayo, nga pirmi ra ba gyud, is kining temptation to power. Ana gyud mag-power power ba? Matintal niya ko huna-huna nga ngilngig niya kay ko. Kay ako'y pari, ako'y hari, ako'y yawa gyud. Hindi man sa kilikayan gud kay naa man sad, if the priest says dili mo misahan, dili mo kaslon, dili mo bunyagan, dili mo misahan naglubong, mahimo man gyud. Ni kamo wa gyud mo mahimo, di ba? Bagulbol na lang mo, manglibak sa pari. Pero murag inherent na siya ba, especially good during this Mass. Nag-ingon sa pari nga, "This is my body," the bread will turn into the body of Christ. Nag-ingon sa pari nga, "This is my blood," the wine will turn into the blood of Jesus. Di ma-imagine. Makapanglimbaw sa balhibo para nako kinsa magud taon ko eh. Anyway, mao na siya. Kay inherent na nato ang temptation to power kay that is the rule of the jungle. Survival of the fittest. Kay anas lasang o hinay-hinay ka, matukban man gyud ka. No? Nga temptation kay na siya nga mao bitaw na giingon ang langaw nakapatong buko-buko sa kabaw, tuon po siya langaw. Aw, tuon na po siya kabaw siya. Langaw ra di ay. No? Padak-anay lang ba? Look at our streets. Dili noon tanan, pero daghan kayo, so many drivers anang dagkong nga truck, hastang hawra gid nila oy. Salig lang dako ba? Kita po rin taon, padapli lang kita kay midasmagan uroy taan ang dako kay nilang truck. How do kay sila? Power jud kay sila sa karsada. Again, dili na nato kalikayan, kay inherent na siya. We need power man sa good. Kay kung way power, magunsa man atong gobyerno, hindi tahuron sa mga tao. Kung way power, magunsa man ang pulis, di na nato natahuron. Without power, magunsa man ang mga maestra. Kita na magbuot sa klase. Without power, magunsa man atong ginikanan, di na sila kasulti nato. Di na nato sila tahuron. Needed yun ang power. But Jesus reminds us in our gospel today na how to use power. It should not be to lord it over others, nga kita'y kinangilngigan, parehas gilalisan mga disciples, but to serve others. Kaya kung wa tay power, di gyud ta kaalagad. Kaya di naman ta tahuron. Power is necessary. And that is why God gave all of us power. Dili lang ni tentasyon ng mga pare, kung dili ni atong tanan, mo nagitagan tas Ginoo dako kayong gahom. And sad to say, that is the power that we seldom use. What I mean is the power of love. Because the power of love enabled Jesus to forget himself and take up his cross for the love of us. The power of love enables us to stretch out our hands and help others. The power of love enables us to lift up our feet and go to those who are in need. The power of love allows us to bend our knees to serve God and His people. And so mao atong pangayoon na siya. Kanang dako kay gugma, no? Dako kay gugma nga gitudlo pod og gibalaod nato sa atong Ginoong Hesus. If we think of love, ang symbol nga dayon atong makita ang heart dayon. That is why we have the Sacred Heart of Jesus, we have the Immaculate Heart of Mary, and we have the chaste heart of Joseph. Nga kanang mga uy, mga mag-uyab-uyab, magana-ana ni sa tunga, din sila sa kamot, mga form of heart, na-ana, ni kuan sa Facebook. And we have accepted the heart as the symbol of love. I remember one youngster, in a dream, he asked Jesus, "Jesus, do you really love me?" And Jesus answered him, "Yes, I love you." And he asked Jesus, "How much do you love me?" And Jesus answered, "This much. Ingani kadak-a akong gugma nimo." And he spread his arms and died for us on the cross. And so, in this Mass, we ask for that grace, that like the butandings and the little children, we can be so full of love. Aron singon ana, mahimo pud tang lovable, mahimo pud tang maalagaron sa usag-usa, so as to become the greatest in the kingdom of heaven. Hinaot pa unta.